Kini nga topic igsuon sa kini ka controversial, no? Controversial. Ano man. Kay kung mudig up kay taan ni diri, labi na sa public, naagi daghang musupak ani. Apan ang gahom sa Dios, maoy mapatigbabaw. Amen. So karon, na ako'y na encounter. Ako siyang ginashiran sa pulong sa Ginoo. Gisultian sa kamatuoran. Wa ba ako magisgot sa iyahang about sa iyahang pagtuo nga matawag tag sa una nga pagtuo, no, gituhuan sad kaniadto sa wala ka pa ma-convert diha sa pag-alagad igsuon. Ngun siya nanagang nadaan ang iyahang espiritu ba unsay nasud sa unang-una. Kaya pa ko kasugod sa kung pag-share sa iyaha, mingon gyud siya, ako day di gyud mo balhin og like tinuhuan day. Kay mao gini ang ako ang namatan og buot. Kining among gituhuan. Mutuog gyud ko, musimba gyud ko aning santos day. Kay mao ni nungdan nga mo nataas ang akong kinabuhi day. Basta akong inahan ubinta nang namatay. Mo na nga tuod gyud ko tanang mga santos akong giludhan. Tanang mga santos ako anang giampuan kada adlaw, kada gabi. Buntag og gabi ko nagluhod diha sa mong altar. Sumoto na malandong ko. Kung nagsige siya o yaw-yaw anak, nagampusag ko sa iyang kilid. O wala akong misurrender. Nangay ko giya sa Ginoo. Kung unsaon ako pag-atraka ni anang samang reaksyon sa sakataw. Nga ikaw padulong na ka magsaysay sa kamatuuran. Apan na ay mubara na nimong daan. Apan grasya sa Ginoo mga igsuon. Nga higala. Nagbadaogon ang Dios. Ako siyang gisaysayan. Ako siyang gisultian sa tinuod. Apan karon kay kana imong gituhuan. Ako siyang ginaingnan. Kana ba sila ang nagpalansang dito sa cross? Aron ikaw ug ako maluwas kitang tanan. Sila ba ang imong nakita ngadto sa cross nga nagantos? Sila ba ang nagpasan sa dako kayong cross? Sila ba ang gipurong-purungan og tunukon? Sila ba ang gilatigo og 39 kalapdos? Sila ba ang gibay-biay gilamparo gitamparos? Dili ba walay laing ngalan nga nagluwas kanato dito sa cross? Gumikan sa atong mga sala. Si Ginoong Hesus lamang. Ug ako wala akong musupak niya nga mao iyang gituhuan kay di man ta ka blame. Apan ako wala akong muingon kaniya nga ako wala akong mutuo. Apan akong gisulti kaniya kanang mga tawhana nahimo na silang santa o santo tungod kay naa sila'y mga binuhatan nga katarong usab nga dili malimtan sa tanan. Apan wala kana siya magpasabot na sila maoy atong yukbuan. Kay ang Dios abubuan ang atong buhi nga Dios gusto siya og siya lamang ang alagaran og simbahon. Og iyahang ginabadlong ang klase sa mga tao nga naapay laing Dios nga ginasimba. So mga to, ako siyang gipadawat ni Ginoong Hesus. Og abi mo igsoon, wala siya mo tingog. Siguro nahuna pa siya unsa iyang buhaton. Ug ako karon nagpabilin ko nagampo ngadto kaniya nga ang Dios na mismo ang makigistorya ngadto kaniya. Ug ako nagbilin og pagampo. Sa wala pa ko mulakaw.